katapusan del norte makanunayong nitikang paabante. Gikan sa iyang mapayusanong sinugdanan, kini nakaangko na sa mga kadaugan nga dili pwedeng hikalimtan sa iyang katawhan bisan sa paglabay sa daghang mga katuigan. Ang kasaysayan Roa Duterte. Viva Agusa del Norte! Sa akong tawhanong ginaanan o kanunay ako natingala o nahibulo ngano nga ikaw dili nako matungkad kayo ganing ikaw banyaga sa akong kaisipan tanghaga nga dili daligsulban apan sa katapusan akong gipati ang tumang kalipay. Sa akong mainiton o suon nga panginsandor kanimo sa liha nga akong nasaksihan ang mga nagpaanod-anod nga mga pangan nga ginabuhap sa hangin nga dili ko hikitan. O akong nasaksihan ang daghang abot sa madagayawang yuta, mga talang-awon, kamatuuran nga ikaw walay kinutunan. Ang kakulangon sa kahibalo, ganhaan ni ay sa likod na pagsalig ug limpos na pagtuo. Ug ako wala managanang, wala magduha-duha. Nga ikaw, mao ang magakunsal sa mga adlaw nga magkuyanan, gikan sa mangitid nga kagabihin. Aron sa pagtawon, mupukaw, pinaagi sa iyang kahayag. Ug nga sa iyang pagsalong ngadto sa kagabion, magaganoy ngadto sa lamang sa langit. Ikaw, ang maanyag ng mga roses, ingon man ang mga tulok na makasama. Ikaw, ang gantayog nga kahoy, nga gitugahan sa mga bunga, gikan sa mga binhi, ang mga salinsing sa kalahunan. Ikaw ang nagmando o nagamugta sa mga damuy-uy sa tanang katawhan. Kansang mga luha, nagahatag o kaluwasan sa kalaw. Gani, inuman, ang mga katawhan na kabahan. Diin, silang puti na kinaalman. Madasig ang kasing-kasing pagkatao sa lusay ng pagbati. Ako, upan, sa walay pagdumil, sa gano'y sa paglayo kinabuhi. Manimuyo sa unsa ang karon, nakahintang,
kasing kong paninguha alang sa mga labing timawa o daghang kabus. Na nagkinahanglan kaluoy o kabanang. Samtang nanimuyo ako sa kantarong o kalito. Kay bisan ang akong yawas sa katapusan, maduta! Magpapili Akong pulit human sa kamatayon.